Archer Cabadeso at Ronald Butuan sa Straight to the May Point. reaksyon sa gawas kasamang Bert. Go ahead. Okay, kasama Archer, kasama Ronald, maayong buntag. May buntag po. Nindot unta nga, kini akong salmot about atong giisgutan karon no. Pero lahi man ni siya about ni atong gipid ni mo kasama Archer before sa program ni mo sa 6. Dayon, Introduction. Introduction. Then, sa di pa na ako na ihatag niya akong gamay po nga panahon bayan nato. Pwede i-replay ni mo kadyot, mapura man to. Kasamang Bert. Murag, kuan man kay introduction man gud to. Pero ato lang yun si kasamang Dani. O kung mahimo ba Sir Dan, ipa-replay. Kay muhatag og reaksyon si kasamang Bert. Kay usa man guni kasama nga nanghingusog nga ibasura ginang RH bill. Unya hitabo pag to kasama nga atong introduction kabahin sa RH bill. Alam ka Sir Dan og replay. Minsan, hindi mo alam kung ano ang pinag-uusapan. Ang nagkasipyat kuno ining misupak sa RH bill kay ilang giasyum nga ang tanang tao sa Pilipinas pulos Katoliko. Nga ilag yung gusto i-inject ang pagtulunan sa Katoliko. Tadi man na. Kung sino ang nagtatanong. Lami, kasamang Archer. Kasamang Bert, ang ato ang introduction, i-quote kasamang Bert. Murag kwanto kasama Archer, murag dito mo, katog yung isa. Katong dapit sa lahi. Oo, kaulay. Sige. Pero ato lang nakuha man ang unod ito kasamang Bert, nagkanayon sa lahi nga, ang niining sitwasyon naman God, natay gihimong analogy nga kung pananglitan si Ronald usa ka gobyerno unya si Ariel usa ka simbahan unya unang misinggit si kasama Ronald sa usa ka barugana unya midapig niya ang relihiyon nga si Ariel sa atong lantaw kasambat walay pagdapig sa usa ka relihiyon kundi ang relihiyon may midapig sa baruganan sa usa ka simbahan. Okay, copy kasama Archer. Katong nga point naaman to sa atong unang galinato nga discussion. Dayon sa akong record akong gipost sa internet, wa na ko to ma-appeal o post akong giputol gituyo na ko tungod kay wa naman po'y oras ko wa naman siya ka-react. So mo to nga para dili mahanging dito na po na ko giputol sa diin nakasulti ang duha ka side. So katong imong comment medyo nahanging to kay wa na may oras to dito ko katawag. So gusto na ko mga galit kopya ato parang ako lang po dahil ikuha na mo siya akong komento ato. Sige, ma-play, no? Okay, inani mo ko na kasama Archer, no? Nga, kining kanang disagree ang paggamit o contraception, dili na kay ining mingon talang nato bag-o, no? Pero una pag yun ang pag-disagree, no? Kasi kung ingon ni mo, sumiyagi nga, ang unang Kristiyanong pundok ni accept og contraception, ang Anglican nga Protestante ni atong 1930. So, ang ubang mga Protestante po ni sundog ana mo ng daghang mga Kristiyanong pundo karon nga ni-accept og contraception. So, kana nahibaw-an na nga daghan ng mga pundok nga nagdawat og contraception. Dayon nahibaw-an na po nga ang simbahang Katoliko nga pagtulunan dili mo dawat ana. O na so nahibaw-an na ng duha ka side. So, kung dunay argumento nga kung ang gobyerno dili mo mutuo sa side sa simbahang Katoliko, murag magaingon mi nga gipapuran ang sabikas. May gipapuran sa sabikas kay sabikas nga pagtuo, okay maganda ng contraception. So daan nga nahibaw ana nga punto sa Archer. Kay mo na no. So pero para ko nako kanang duha di na naganako na importante. Kung asa nilaban o asa wala, kundi concern ako sa unsa gyud insakto. Kay naman yun insakto ng duwa, di man po mahimo nga tanan puros insakto. Kay mayong gag na ay yawa, naman po yung Ginoo. So nag-correct anang duwa. So muna'y pangitaon. Buwan na to, inana ko to i-repeat to kaya ako namang na-discuss kung ano nga immoral ka ng paggamit o contraception. So sa punto nga, o asa mo dapig, o asa dili mo dapig, di kayo na ako nabukat. Ang ako nga, kung doon ang galitapigan, katong gusto yun. Ang karaan kayong pamatuod, ako nang gisgutan, di na ako i-repeat, kung doon ay gusto ako, nako, nga gisgutan to, ako po, nga isgutan, pero hindi na lang kay murag ma-redundancy na. Kaya salamat, kasama Archer o Ronald. Daghang salamat kasama Bert. Archer Cabadeso at Ronald Butuan sa Straight
Mo ang pagpatinaw kasama ni kasamang Veritas kabahin sa isyu sa reproductive health bill.